Unya siya miingon kanila, sa dihang mag-ampo kamo, ingnon ninyo, Amahan, balaana ang imong ngalan, paanhia ang imong gingharian. Ug balaanon ko ang akong dakong ngalan, nga gipasipalahan sa taliwala sa kanasuran, nga inyong gipasipalahan taliwala kanila. Ug ang kanasuran makailagayod nga ako mao si Jehova. Mao ang giingon sa soberanong Ginoong Jehova. Sa diha nga ako pagabalaanon sa inyong taliwala atubangan sa ilang mga mata. Og ako magapadako gayod sa akong kaugalingon, og magabalaan sa akong kaugalingon, og magapaila sa akong kaugalingon, atubangan sa mga mata sa daghang kanasuran. Og sila makaila gayod nga ako mao si Jehova. Og ako nagpakita kang Abraham, kang Isaak, og kang Jacob, ingong Diyos nga labing gamhanan. Apan labot sa akong ngalan nga Jehova, ako wala magpaila sa akong kaugalingon ngadto kanila. Aron ang katawhan makaila nga ikaw, kansang ngalan mao si Jehova. Ikaw lamang ang labing hataas ibabaw sa tibuok nga yuta. Ako mao si Jehova, kana ang akong ngalan. Og dili ko ihatag kang bisan kinsa ang akong kaugalingong himaya ni ang akong pagdaig ngadto sa kinulit nga mga larawan. Kay ang imong dakong magbubuhat, mao ang imong banang tag-iya. Si Jehova sa mga panon, mao ang iya ngalan. Ug ang balaang usa sa Israel, mao ang imong manlulukat. Siya pagatawgong ang Diyos sa tibuok yuta. Og sa mga adlaw ni anang mga haria, ang Diyos sa langit magatukod og usa ka gingharian nga dili gayod malumpag. Og ang maong gingharian dili igapasa ngadto sa lain nga katawhan. Kini magadugmok og magatapos niining tanang gingharian. Og kini mubarog hangtod sa panahong walay tino. Nan, magpadayon sa pagpangita pag-una sa gingharian og sa iyang pagkamatarong. Og kining tanang ubang mga butang igadugang ra kaninyo. Og ang ikapitong manulunda mihuyop sa iyang trumpeta, og dihay makusog nga mga tingog sa langit, nga nag-ingon. Ang gingharian sa kalibutan nahimo ng gingharian sa atong Ginoo, og sa iyang Kristo, og siya magamando ingong hari hangtod sa kahangturan. Sa makausapa, sa ikaduhang higayon, siya milakaw og nag-ampo, nga nag-ingon. Amahan ko, kung dili posible nga isaylo kini gawas kon imnon ko kini, matuman unta ang imong kabubuton. Takos ikaw, Jehova, nga among Diyos, nga mudawat sa himaya og sa dungog og sa gahom, tungod kay imong gilalang ang tanang butang, og tungod sa imong kabubuton, sila milungtad og nalalang. Sa dili na madugay, og ang daotan mawala na, og pagasusihon mo gayod ang iyang dapit, og siya mawala diha. Og siya miingon kaniya, sa pagkatinuod ako magaingon kanimo karong adlawa, ikaw makauban ako sa paraiso. Og ako adunay paglaom diha sa Dios, nga ang maong paglaom ginadawat usab niining mga tawhana, nga aduna unyay pagkabanhaw sa mga matarong og sa mga dili matarong. Kansang kabubuton mao nga ang tanang matang sa mga tawo mga luwas unta og makadangat sa tukmang kahibalo sa kamatuoran. Batan-on ako kaniadto, ako natigulang na usab. Apan wala ako makakita og matarong nga gibiyaan sa bug-os, ni sa iyang kaliwat nga nagapangita og tinapay. Ang kabakakan og ang bakak nga pulong ipahilayo kanako. Ayaw ako hatagi og kakabos ni mga bahandi. Pakan-a ako sa pagkaon nga maoy gikinahanglan lamang alang kanako. Busa, ayaw gayod kamo kabalaka bahin sa sunod nga adlaw. Kay ang sunod nga adlaw adunay iyang kaugalingong mga kabalaka. Igo na sa matag adlaw ang iyang kaugalingong pagkadaotan. Busa,
Kon kita adunay makaon og ikabiste, kita magmakontento na niining mga butanga. Unya si Pedro miduol og miingon kaniya, Ginoo, pila kahigayon nga ang akong igsuon makasala bato kanako og ako magpasaylo kaniya? Hangtod ba sa makapito? Og sa dihang mutindog kamo nga magaampo, pasayloa ang bisan unsa nga inyong gihuptan batok kang bisan kinsa, aron ang inyong amahan nga atoa sa mga langit magapasaylo usab kaninyo sa inyong mga kalapasan. Og pasayloa kami sa among mga sala, kay kami usab magapasaylo sa matag usa nga utangan kanamo, og ayaw kami dad-a ngadto sa tentasyon. Magpadayon sa pagbantay og magampo nga mapinadayonon, aron dili kamo mahiagom sa tentasyon. Hinuon, maikagon ang espiritu, apan maluya ang unod. Walay tentasyon nga midangat kaninyo gawas ni anang sagad sa mga tao, apan ang Dios kasaligan, og dili niya itugot nga tintalon kamo nga labaw sa inyong maantos. Apan uban sa tentasyon siya usab magtaganag kalingkawasan aron kamo makahimo sa pag-antos niini. Tungod kay gibantayan mo ang pulong bahin sa akong paglahutay. Ako usab magaamping kanimo gikan sa takna sa pagsulay, nga moabot sa tibuok gipuy ang yuta, aron sa pagsulay sa mga nagapuyo sa yuta. Itagana ang kaikyasan alang sa timawa ug sa kabos. Luwasa sila gikan sa kamot sa mga daotan. O kamong mga nahigugma kang Jehova, dumti ninyo ang daotan. Siya nagabantay sa mga kalag sa mga maunungon kaniya. Siya nagaluwas kanila gikan sa kamot sa mga daotan. Naghangyo ako kanimo, dili nga kuhaon sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan sila tungod sa usa nga daotan. Kita nahibalo nga kita nagagikan sa Dios, apan ang tibuok kalibutan na ilalom sa gahom sa usa nga daotan. Apan magmaluluton sa usag-usa, magmalumo uban ang pagkama bination, kinabubuton nga magpasaylo sa usag-usa. Ingon nga ang Dios usab pinaagi kang Kristo kinabubuton nga nagpasaylo kaninyo. Magpadayon sa pag-antos sa usag-usa og kinabubuton nga magpasaylo sa usag-usa. Kung ang usa adunay reklamo batok sa lain, ingon nga si Jehova kinabubuton nga nagpasaylo kaninyo. Buhata usab ninyo ang ingon. Sa samang paagi makiglabot usab kaninyo ang akong langitnong amahan kung ang matag usa kaninyo dili magpasaylo sa iyang igsuon gikan sa inyong mga kasing-kasing. Kay ang taong dili magpakitag kaluoy pagahukman nga walay kaluoy. Ang kaluoy magmadaogon batok sa paghukom. Mao kini ang giingon ni Jehova sa mga panon. Ang puasa sa ikaapat ka bulan, og ang puasa sa ikalima ka bulan, og ang puasa sa ikapito ka bulan, og ang puasa sa ikanapulo ka bulan, mahimong kasadya og pagmaya, og malipayong kapistahan alang sa balay sa Huda. Busa, higugmaa ang kamatuoran, og ang pakigdait. Samtang sila dayag nga nag-alagad kang Jehova og nagpuasa, ang balaang espiritu miingon. Ilain alang kanako gikan sa tanan si Bernabe og si Saulo, alang sa buluhaton nga niini gitawag ko sila. Unya sila nagpuasa og nagampo og nagpandong sa ilang mga kamot diha kanila og nagpalakaw kanila. Dugang pa, nagtudlo silag mga ansyano alang kanila diha sa matag kongregasyon og nga nagampo uban ang mga pagpuasa. Ilang gipiyal sila ngadto kang Jehova nga kaniya sila nahimong mga magtotoo. Ang pagpuasa ba nga akong gipili mahimong sama niini? Ingon nga usa ka adlaw alang sa yutan-ong tawo sa pagsakit sa iyang kalag, alang sa pagduko sa iyang ulo sama sa usa ka tikog, og nga siya magbukhad og sakong panapton lamang og mga abo ingong iyang higdaanan? Mao ba kini ang imong gitawag nga puasa og adlaw nga dalawaton kang Jehova? Sultihi ang tanang katawhan sa yuta og ang mga saserdote.
sa nagpuasa kamo og nagminatay sa ikalima ka bulan ug sa ikapito ka bulan, og kini sulod sa kapitoan ka tuig. Nagpuasa bagayod kamo alang kanako, bisan kanako? Nagpuasa ako makaduha sa usa ka semana. Nagahatag akog ikapulo sa tanang butang nga akong nabatunan. Sa kanunay himuang maputi ang imong mga biste, ug ayaw pasagding makulangan sa lana ang imong ulo. Si bisan kinsa nga nagapuyo sa natago nga dapit sa labing hataas, makabaton og kapahulayan ilalom sa landong sa usa nga labing gamhanan. Mahitungod sa napugas taliwala sa mga sampinit. Mao kini siya ang nakadungog sa pulong. Apan ang kabalaka ni ining sistema sa mga butang ug ang malimbungong gahom sa mga bahandi motuok sa pulong. Ug siya dili mamunga. Apan ang Dios miingon kaniya, ikaw nga walay buot, karong gabhio na ilang pangayoon nga mapugsanon ang imong kalag gikan kanimo. Nan, kinsa ang magapanag-iya sa mga butang nga imong gitigom? Ang inyong bulawan og plata giot-ot sa taya, ug ang taya niini mahimong usa ka pamatuod bato kaninyo ug muot-ot sa inyong kaunuran. Usa ka butang nga sama sa kalayo ang inyong ginatigom sa katapusang mga adlaw. Si Hesus miingon kaniya, kon buot ka nga mahingpit, lakaw ug ibaligya ang imong mga kabtangan ug ipanghatag sa mga kabos ug makabaton ka og bahandi sa langit ug umari ka, mahimong akong sumusunod. Si Hesus mitan-aw kaniya ug mibatig gugma alang kaniya ug miingon kaniya, usa ka butang ang kulang kanimo. Lakaw, ibaligya ang unsamang mga butang nga imong nabatunan ug ipanghatag sa mga kabos ug makabaton ka og bahandi sa langit ug umari ka, mahimong akong sumusunod. Ibaligya ang mga butang nga inyong gipanag-iya ug panghatag og mga gasa sa kaluoy. Paghimog mga puntel nga dili madunot alang sa inyong kaugalingon, nga dili mahurot nga bahandi sa mga langit, nga dili duolon sa kawatan ni ot-oton sa tangkob. Sa pagkadungog ni ana, si Hesus miingon kaniya, may usa pa ka butang nga nakulang kanimo. Ibaligya ang tanang butang nga imong nabatunan ug iapod-apod ngadto sa mga taong kabos ug makabaton ka og bahandi sa mga langit ug umari ka, mahimong akong sumusunod. Ngadto sa usa ka dili madunoton ug wala mahugawi ug dili malaos nga panulundon, gitagana kini sa mga langit alang kaninyo. Kay kun hain gani ang imong bahandi, atoa usab didto ang imong kasing-kasing. Kon bahin sa imong mga mata, idiretso sila pagtan-aw sa unahan. Oo, ang imong magilawong mga mata patutuka sa imong atubangan. Ang lampara sa lawas mao ang imong mata. Kun ang imong mata yano, ang imong tibuok lawas usab hayag. Apan kun kini daotan, ang imong lawas usab ngit-ngit. Ang mga mata sa inyong kasing-kasing gilamdagan, aron inyong mahibaluan kung unsa ang paglaom nga nganha ni ana siya nagtawag kaninyo. Kung unsa ang mahimayaong bahandi nga iyang gihuptan ingon nga panulundon alang sa mga balaan. Apan ako magaingon kaninyo nga ang matag usa nga magpadayon sa pagtan-aw sa usa ka babay aron sa pagbaton og kaibog kaniya, nakapanapaw na uban kaniya diha sa iyang kasing-kasing. Dili ba di ay subay sa balaod nga akong buhaton ang buot ko sa akong kaugalingong mga butang? O daotan ba ang imong mata tungod kay maayo ako? Mga pagpanapaw, mga hakog nga pangibog, mga buhat sa pagkadaotan, panglimbong, malawaing panggawi, mata nga masinahon, pagpasipala, pagkamapahitason, pagkadili makatarunganon. Sila may mga mata nga puno sa pagpanapaw, ug dili makabiya sa sala, ug ilang ginahaylo ang mabalhinong mga kalag. Sila may kasing-kasing nga nabansay sa hakog nga pangibog. Sila maoy mga anak nga tinunglo. Apan kun may magalakaw sa gabi mabangga siya,
tungod kay ang kahayag wala man kaniya. Walay sulugoon sa balay nga mahimong ulipon sa duha ka agalon, kay mahimong iyang dumtan ang usa og higugmaon ang lain, o unungan niya ang usa og tamayon ang lain. Kamo dili mahimong mga ulipon sa Dios og sa mga bahandi. Wala ba kamo mahibalo nga kon kamo magpadayon sa pagtugyan sa inyong kaugalingon kang bisan kinsa ingong mga ulipon sa pagsugot kaniya, kamo mga ulipon niya tungod kay kamo nagasugot kaniya. Sa sala man nga mosangpot sa kamatayon o sa pagkamasinugtanon nga mosangpot sa pagkamatarong? Mga mananapaw, wala ba kamo mahibalo nga ang pagpakighigala sa kalibutan maoy pagpakig-away sa Dios? Busa, bisan kinsa nga buot makighigala sa kalibutan maghimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Dios. Mahitungod sa napugas taliwala sa mga sampinit, mao kini siya ang nakadungog sa pulong. Apan ang kabalaka ni ining sistema sa mga butang ug ang malimbungong gahom sa mga bahandi motuok sa pulong, ug siya dili mamunga. Dugang pa, ako magaingon kaninyo, paghimo kamog mga higala alang sa inyong kaugalingon pinaagi sa dili matarong nga mga bahandi, aron nga inig kahurot ni ana kamo ilang dawaton ngadto sa walay katapusang puloy-anang mga dapit.